Wala na ba ko'y pakira mama, what is that today okay? Hey everyone, this is Nick Princess. So for today's video, mauli na ko sa amua sa Makaas Tubigon Bohol kay kuan magkuha ko og mga malita og mga gamit og mga sanina kay magbukid nun paminari kuyukod ko na ni Tio para matabangan ako og mga vlog. So karon nagkuhat pa ko sa wang manghod karon kay nanore pa og puta unya wala pa ga online basin busy pa to kay timbangon pa to mga putaw niya natapos siya mga kuyog food. So what lang ko og kanang kanos ako ng player ato para kwaon ako din mag-prepare ko sa mga gamit balik 2 weeks mi dito sa Bukidnon na kuyog na ko kay si Jimboy pagdala lang pud ko og mga sanina pud kay para po sa rehearsal namo sa branchology pud din og sapatos na ko og sandal para makablog ko dito og daghan og kanang mga asoy-soy na mga adventure good na. A few inches later. So guys, sobrang na kong ligo guys before going guys. Kanang kuan sa pahangin sa para mauga ato ang buhok din gawat pasagto ko sa request ako gawat para kuan ako diri. Maka-prepare na ko sa kuha mga pangdalo ko sa Bukidnon. So this is my outfit today. Just ko guys, hapit na 6 PM, ginoo ko wala pa ko kuhaan eh. Tadi wala pa ga online, basin busy pa siguro to na, di ra pa jud pili nga di ko mukuyog kay kuhaan pa kuyugon ra pa jud ko ni Roy ra jud kailangan jud ko mukuyog kay para makapag-vlog og daghan. Di na pwede jud ko muuban. Kay mandawat punta nga so guys, before ko mulakaw, kay magpa ko gamit sa amua. So ugma na lang ko muulit kay ka-23 pa man ko mugahin sila kuya Jimboy. So di na lang sa ako mubalik dire kay para di na ko nako kapoy ana si kuya Jimboy. So manangit ako ni Mami Risa. So na si Mami Risa dire siyo. Manangit ako Mami nga mulakaw lang Mami. Balik ka ako hon. O di ugma balik ako dayo. Kay para mas maka-prepare ko kay ug karon mo mugahin na double na gaya para di ko kapuyin. Maurap ko. Bye-bye. Pero katawa ba kayo? Salamat. Hi guys, good morning. So karon guys daan ako diri sa amua guys. So wala pa kuminguli gabi kay kanang kuan medyo kapoy na so unyang udton na lang sa ako mo biyahe lang sa Corelia kay kuan banan pa na ako si mama unya magpa-check up. So abangan na po ninyo sa next vlog na nga banan lang kasi mama og pa-check up. So karon nahuman na ako prepare ang ako ang mga gamit. So karon na diri si Papa. Oy pa. Happy Valentine. Ay kanang Happy Father's Day day pa kay kuan. So kuan na diri si mama. Nanguan ay kanang ma nag-unsa ka dira ma? Dili siya. Nag-ano siya Nagkamao para ilim nun. O para inim nun? Para tambal na ho sa ako ang kabuhi pa. O ba nang tika-check up niya ma ha? Ha? O ba nang tika-check up niya maligo sa ko kay wala pa ako naligo. So karon guys kanang Father's Day man ni Papa. O niya wala man ko nakauli atong tatoy nga dapat pa ng Father's Day. O Domingo to ba no? So Father's Day man bisag unsa kagamay sa kuang kwarta kanang naadyo koy mahatag gyud niya gyud kay Father's Day man. Father's Day man so hatagan lang nako siya gamay. So karon guys kanang kuan man dili pa man ko mobalik ron sa Corelia kay banan pa lakot mama og kanang pa-check up dito sa kanang Tubigon kung asa mi na pero wala pa man ko ligo karon taon lang. So karon kay Valentine's paano masabi? Ay dili Valentine's kanang kuan Father's Day man atong isang adlaw na kanang medyo wala ko kauli. So karon bisag sa kagamay sa kong kwarta bisan lang hatagan na kas Papa og 200 pesos or 100 pesos para lang sa vlog kanang kuan kanang ako na lang po siya kanang hatagan po siya para malipay po siya. Kato di kasi Sa kagamay gusto kwarta ko dapat share your blessing. Nga na mo na siyang tawagan.
Okay? Kaya para po malipat po si Papa po kay parang sarabay po ng Father's Day. Magpasalamat po sa Ginoo nga yatagan ang atong amahan o kanang taas nga kinabuhi sa Ginoo nga na. So mao na ako ang pasalamat po diya. So hatagan na ready na ko hatagan na ko kanang 100 pesos pa. Okay naman ka mo. Tagaan ka na 100 pesos. 100 pesos naman. Bila na para sa vlog. So sabihin ko na kapaunsa may masal Ginoo pa nga. Tagaan ka na. 100 pesos. Kana walik ka. Salamat yung ihatag mo sa moment. Pero wala guys, pero kana abin na nang kataw sa kita pa. Dapat dati kita kana ako ihatag dito yung ito pa. Gaan ka na ko. Oh. Kana. Wow. Ay kana ko 2,000 kita. Usa ka gamit. Para malipay ka Father's Day. wala ka daw ha. Wala na ko ipake kung saan mo ni pagkasang ipagante nga malipay ka. Na depende ni mo ni mama kung hatagan mo na siya. Para pag happy Father's Day pa o. Sige. Salamat. Oh, so karon guys, oh nag-ano na sila, oh naghigot sila ba sa kwarta, okay, gitagaan man ako si Papa at Mama kay wala na ko gitagaan na ako siya upang pa-check up sa iyahang sakit nga nagtuka siya tugo kahapon. So karon na dalawa oh. Nalalit na sila oh na kay Papa gitagaan man ako sa Father's Day man. Karon pa usahay mo hang imang masulti pa nga 2,000 akong gatag mo dili 100. So, dako, salamat kayo anak nga itagaan ko nimo hitirahan na mukuan po ko sa Ginoo nga padayon ka sa imong pagsikat nga dili ka malaos. O sa inyong kaubanan nga padayon mo nga magkauban dili mo magkahiwalay. Salamat po pa ha. Salamat kayo nga. Manala po malipay po ka. Ay God bless or you. Sige na, bye, love you pa. So guys, pagtanong ako sa Mama karon. Ay ma, kumusta ma? Unsa to sa daanan karon ma? Wala na ko sa daw. Okay, sa may ano ni anak. Ha, sa daanan na to. Alam man ako sultan mo ma. Wala na ba suki pakir mama, what is sudan ma kay kanang importante ba dai 2,000 si Papa. Yang okay. Ah. Importante na ba kun dai 2,000 si Papa? Ha, ngani ko tawa maka ba? To ko ninyo bitaw jail kanang patilawan na lang sa tamo kanang sudan na lang pud kay medyo wala na gyud mo nakatilaw kanang karni ba so karon patilawon salaman tamo ha kay medyo luoy makag nang mapatilawon karni ba kay nag ano ba kagapon nagsuka ba kagdugo gahapon so need ba kada pa-check out na dapat kondisyon imong lawas ma. Wala to karni ka na ibalik ang sukli ma ha. Na dili dapat mamakat manggimbo sa sukli dapat. Nako na. Ay, bulsa to.